Tanawa ha, during ni siya sa judgment seat of Christ. Ang judgment seat of Christ, rewarding ni siya sa tanang Kristohanon. Ani nga time, daghang Kristohanon ang dili kadawat og reward, daghan pod ang makadawat. Unsa may basis sa pag-check or evaluate sa ato ang binuhatan di ay. Verse 12. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one work will become clear, for the day will declare it. Mo ni siyang day, judgment day. Because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. 14. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward. 15. If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. So during sa judgment seat of Christ, imagine na ninyo ha, walay masagol dinhi nga unbeliever, tanan dinhi saved yun. Si Christ naglingkod siyang throne, and naglinya ang daghan kayong Kristohanon ana mga angels nagbitbit silang mga books. And then ingon din ang Ginoo, okay, tanan nimong binuhatan, good or bad, naka-base din na aning silver, gold, or kahoy, ato na i-shortcut. Sunugon o i-test imong good works, imong works sa heaven. Kung tanan nimong works masunog, meaning ang foundation daw ato kahoy, abog, wala to'y reward. Pero kung imong works daw inigsunog, dili siya matunaw, meaning naka-foundation to siya sa gold or silver, na ato'y katumbas nga reward. So kung atong tinambanon siya, isunog sa Ginoo atong works, ang magpabilin, ang mahabilin, ang dili maabog, mautoy i-counted for reward. And ingon din siya, if any man's work is burned, he will suffer loss. Naagi di ay Kristohanon nga wala gyud reward sa langit. Pero ingon din but he himself will be saved sa verse 15. Kumbaga igo lang gyud nakakapyot sa langit. 2 John chapter 1 verse 8 ingon si John, look to yourselves that we do not lose those things we work for, but we may receive a full reward. Ingon si John, ampingi imong kahulingon nga dili mawala ang imong reward. Sige, pila na kakatuig nagngalagad sa Ginoo? Kini nga church, I think 4 years no? Kaya kung nangalagad na ka sa Ginoo before pa ni nag-start ka church, taas na yun. Daga nakaganti sa Ginoo. Kabalo ba ka mawala po na atong reward? Mawala ang atong reward. Gani, daghan gyud ang dili kadawat og reward. Pero ang pingan daw nato ingon si John nga dili mawala ang ato ang reward inigbalik sa Ginoo. So akong challenge natong tanan, unsay imo nasugdan sa Ginoo, padayunan na siya. And inigbalik ni Christ, maabtan tanyang faithful ba? Ako bitaw akong pangandoy isa lang man nga inigbalik sa Ginoo kung buhi pa ko, maabtan ko sa Ginoo nga nangalagad niya.